pagtampo na to karon pinadagan is usa ka lalaki nga magpatago lang siya nga Gordon. Ibuhatan kanay duwa sa radyo ni Ray Arellano. O karami ka lang ito maglangan ang atong sender si Gordon. Kini nga akong problema, kabahin sa nagsingabot nga kalag-kalag. Nga diin, naabtan ko sa lockdown. Pero aron ninyo masabtan nga akong sugilanon, ingnon ko ani pagsugod. Who loves you? Saktuloy. Gordon! Asa tumakan di lang ako giba tungo ng adlaw, oy. Wa naman dili kibutangan ako, asa di ay. Panglabay ako! Hala, oy nga naman, oy. Nayapag man ka. Imo man itong gilabay nga gamitin mo ito natin ato na ito sementeryo. Ako bitaw nga ko na lang itong ipanglabay, kadili na ito magamit. Ito ito'y kapuslanan. Kasi way kapuslanan, idagkot ko to sementeryo lagi. Saan mo ni mo pag-adto, ha? Saan mo ni pag-adto sa minteryo nga pasiradaan man ang minteryo tungod aning pandemya? Ansa? Hindi ka kabawas balita. Way minteryo nga paablihan ng abos adlaw sa kalag-kalag. May manoy orderos gobyerno. Kay para paglikay ko no sa physical distancing, kay kanak kunong adlaw netay, pagkadaghan, naman ko na mga taon minteryo, mauna nga, naibag-ong ordinansa ron, dili paablihan ang minteryo sa adlaw sa kalag-kalag. Unyo, so ito pagbisita sila sa papag si mama di ay. Oh, dito ka bisita nila. Sila na lang atong pabisitahon din eh. Nagyapag, uy. Sama kami na, oy. Putso din mo, bisag dili pwede. Oh, padakop ka. Unyo, saan lagi na to anak, Ruin? Ayaw lagi ka, Gool. Kay sila ras mama o papa ni mo ang mo bisita na to dire. Love ya, oy, gahalhal ka lang. Suko mo doon, pagkakido. Say, lima mo, pre? Ay, kining bagong rinansa ron ba? Nga pasarad ang mga minteryo ning adlaw sa minatay. Di na dito kaduaw ani sa ato mga mahal sa kinabuhi nga may pahulay na. Tagsaro ko kaduaw kung kanaro kumatag adlaw sa minatay. Ay, tuyo ko na, pre. Pero bilit kayo po taon. Bakit nakpabayang COVID ron noon sa mga ayo? O Mula. pagmulayas, kilibutan, palayason, tana. O lagi, nga sa man na to ani. Basig, mamangon na niya inuwan ng mapatay niyang magrali. Apa, manguno ng kalibiran noon sa mga. Sa man ako ani nga naarabag ko yung mga panaad sa ko, mga ugangan nga namatay na, nga duawon yun ako sila matag adlaw sa minatay. Kinarabay ka usa nga, wag ko kadlaaw niya nga, may larga ko, Oh. nagparamdam na ako eh. Yun sa veranda ba? Gilabay kong kabo dito sa banyo, bisag ko'y tao. Buba? Naigo ka? Wa, nakalihay man ko. Duda ko nga ugangan to na kong babae. Niya pagkagma na sad. Gabi iyan na. Gilabay na sad ko. Ginabay sa ka? Oo, pero dili na kabo. Kung sa ginabay ni mo? Baldi na. Oo, yan, naigo sa ka. Wa, nakalihay man gyapon ko. Duda ko, ang ugangan to na akong lalaki. Nyaw niya? Pagkasunod ugma na sad, sila na yung duha nagparamdam. Yun sa mga... Gilabay ko! Beda, yun sa mga kibaw sila itong duwag labay ni mo. Ay, kabo o baldi may gilabay. Pero sila kaya mo ka. Wa na oy, nagtangyo ko. O ba? Maunang bisitahan ako sila matag-adlaw sa minatay. Amayon mo buhaton, pre. Palangiran mo daan. Sa di pa ka maduaw sa minatay. E maglagdaw niya ito sa minteryo. Ang samgom nang yun nila. Ito sa minteryo. Ang angatos kay sa ano. Tinuod na nabalakad yun ko aning pagsira sa mga minteryo sa adlaw sa kalag-kalag. Mga nangita yun ko paagi kung saan nga makaduaw ko sa akong mga ugangan. Dugodoy na. Gadam ko mo ko nilang mama yung papa, uy. Ha? Ay. Wa na. Paramdam sa na sila. Ako bitaw na bantayan dong ba? Basta doon lang ganing adlaw sa minatay no, magdamgo gidayin ko anak nila. Pareha sa una pa. Nga, nagunsam sila sa mga damgo. Wow, nagsultihanay raman sila si mama o si papa. Naara siya sa taplin. Nagsigig duwag mo balik dyan. Toy, muna yung damgo. Magpaduaw lagi sila karong adlaw sa minatay. Unya ako magigiingnan si mama sa akong damgo nga. Dili mi sure nga magkaduaw ninyo kay na may pandemic. Nya ako sa giingnan nga mo text lang ko og pwede na bang makaadto sa minteryo anang adlaw sa minatay. Mo text ako ni mo ma. Nga, sumito pag mama ni mo.
Dili ko no pwede ang text. Ano man? Wa ko no signal dito. Dito, ay nakakido. Naglibog yun, may gusto na mo nga makabisita mi dito sa sementeryo. Malto nga pagka Oktubre 30, nangadto mi. Ito, doon mi sementeryo. Mutana mi dito sa gwardiya kung pwede ba nga makasuod sa sementeryo pizza 1 o 2. Dugudon, magpalitag kandila o buwak para nilang mama o papa dong. Kay kung di magkita makasud inigpit sa 1 o 2, at least nakabutan ng tagbuwak o kandila. Basta kay mangita dyan ko paagi mi niya. Nga makasuod ko din inigpit sa 1 o di ba sa 2. Di ko gusto nga kagunusab ko sa imong mama o papa. Nata. Mangutata ng maligya o buwak o kandila eh. Dali. Tana ta. Manang. Manang, tagpila ng imong buwak o kandila. Ay, tag 50 man na o kanang buwak. Nya kanang kandila, tag 5 ng gagmay. Taga iko manang, unom ka kandila o duha ka buwak. Kaning, nang, sirado na menteryo inigpit sa 1? Odo, sirado ko no. Pero dili gud na manirado god. Sirad-an nila nga naamay namuyo diya suot. Pero makasuod ang wa magpuyo diha. Murag dili gyud. Kung gusto kang makasodo, ari lang sa kuan sa mga hapon-hapon. Kay ang mga magbantay diha sa menteryo ako mangjuwa. Ha? Usa? Hindi ka pasudlon basta pakyaon ni mo ning buwak o kandila nako. Ha? Kipakyaw gini mo ang baligyang manang no para lagi ka makasuid. Kay, bahala ko na ko'y kwarta inay kakalag-kalag. Okay ra, paantos na nako. Kaysa mag-antos ko nga way to, kay magsigig paramdam na ako yung mga ginikanan. Uy, Maon na, saan ba kang mubisita ka kadakalag-kalag? asa itong dapit nitso nilang papa o mama ni mo? Tapos unahan ay, dali, dili ta agi ay. Memes, masayon diri. Daghana ding nangamatay nga So, panglugos. Ha? ano man? Kay kasagaran silang lapida na may nakabutang nga R.I.P. RIP. Order ay, karaan, uy, kilamit ya ay. Diri, Kita ka ng kalabira nga nang hiwi dahil ha? na imong gitumban. Ay! Ay! Joke. Stang ka ang mau, gini mo gurdon. Uy, ka! Aray, pagkitrot. Aroy, Uy, unsa man ning nahog? Baraha? Kasi may nagbutang og baraha din, Minya! Day! Minya! Oo nga naman. Uy, Marika, nagpalit kag baraha? Uy, usaw ko man ang barangan na di ay. Naamang ko'y baraha nga nahog. Isa man din ning baraha? No, ako man ni pasangin ni mo nga di mo kumuduwa, ana. Ikaw tingali. Wa man ko magpalit og baraha. Ay, husto di ay. Kadto nang gigamit pagkamatay ni Papa. Gigamit sa nagbilar. Mo na giduwaan di ay. Ha? Uy, naunsa ka nang luspad ka man? Natagak ng gudgiya. Tanaw. Ang baraha nga nahog ba? Naay duha ka cards nga nahayang. Hala, basig ko si numero anak dong. Basig mo daog tagpustahan ta na. Last to. Kanang numero niya ba? Binuang sa minyo, Wa na'y last turon, Wa na de? Loto na'y osoron. Pero ang akong pangutana, kung nga nung nahog, kisa may naghog nga wa may hangin. Hala, dili ba ka si Papa o si Mama dong sa... Ah, O si numero sa baraha nga nahayang diha? 4 og 2. Dos? Hala, kagurdon si Papa na. Ay, si Papa. Diyon sa mo pagkasiguro nga si Papa nga naparamdam. Tugod kay bigawas ang iyang pangan sa baraha. Tapa niya, Usagutin nga ni tatay ni Magani. Fortunato. Pero ang angga, Porto. O sa itong numero has baraha? 4 og 2. Si Papa lagi. 4 og 2. Awa ha? 4 og 2. Di ba Porto? Si Tatay Porto. Sala ka gurdon. Patay ka. Hala, duawag yun si Papa sa menteryo do kay nagparamdam ni Mudo. Ginoo ko. Daymin niya. Ikaw ni Day. Si Papa. Asa si Papa? Tuas menteryo, uy. Hala ka gurdon. Gipadamgog ang Papa. Sunod ane si Mama nasad. Usa. Wa gyud dayon ko maglangan, ni adto dayon ko sa sementeryo.
asa man tong tiguwa nga akong gipalitan og buwak. Ako ganit ang gipakyaw yung baligya kay kabangan ko niya makasuod ko sa interior. Pero abli man hinoon. Asa ka ang nagbantay, asa ka? Masuod lang ko. Nagbalik na lang na ako ingon akong nagbantay. Hapon na rabada. Medyo ngit-ngit na. Unya, puro ba'y mga suga din ng mga nitso? Dili pres ka ni adto kung mag-adlaw ka sa minatay. Hayag kayong interior. Wala na. Suod na lang ko. Dali ko. Ngita, oy. Asa na ba itong nitso ni Papa? Dito sunahan. Kwan. Tuad dito. Unsa maron? Maramag na ay nagtil-til. Anong nalimbaw itong balibo na? Asa makaroon? Tuara nagtil-til. Matanaw ko niya kung asan dapit ng St. Peter. Ano na siya? Bilip sa niya. Dili ko pag-houseon din sa cementerio. Naabtan ko lockdown. Naunsa naman ka, oy! Kaya tabangin ko diri, day. Kitra ba kayo taon ka diri sa cementerio, oy? Tabangin ko minya. Nakagawas man tuod ko sa cementerio, pero gidakop sa ko kay ang quarantine pass lagi. Why face mask, kay natagak man pagdinagan ako, hastang face shield. Nabalaka ko kay matod pa, ang kani mga nadakpan ko no sa pandemic, ikihag yung kuno human sa pandemic. Tinuon ni. Abay na ko pasigihon, pasilhigon Ramis Plaza. Muna akong problema ron kay nahasol ko maayo eh. Unsa may akong buhaton? Nabagitawan ko ninyo. Unsa man ko mo may pasultihon. Gordon. Sa tanan ito mga bisita karon. Naman nga daw. Aliyaro tayo bisita ati Pres, Sir GR, si Gubya o si Sir Renz. Huwag lang may si Sir Ariel. Sa itong bisita. Taga Kalunasan. Oy, man siya ang problema. Atong nagsuot sa cementerio niya, siya kada quarantine pass. Yung ito yung punta na nga pamultahon din ada sa linyalan katong Pamultahon ko no. Nya ikiha ko no siya. Di natin doon Kan pa Gordon ka ay. musur kag minteryo, nagapoy quarantine pass. Quarantine pass ko no. Nawa siya kada. Yung paglakaw mo gud say quarantine pass na adtan sa cementerio nya ni mugwa gyud siyang tarong mo man siya kada quarantine pass taga ko yang quarantine pass hasta yang official dun sa pato. Nakagawas ko no sa cementerio ati Pres, pero gidakop gyapon kay way quarantine pass, way face mask Natagak pagdagan niya. Natagak pagdagan niya. Oo. Nabalaka siya kay matod pa kay dakpan ko no siya sa pandemic. Ikiha ko no siya human sa pandemic. Na tinuod na. Ngano mo sa dia balika yung quarantine pagkataga? Pananglitan og gingon ana kay balaod mo gina nato no kanang nang suwil ko no kuan hangyo sir no kay gikan mo ka sa cementerio nya suwil ko no pananglitan og ipatawag yun na Goliath. Paminaw na ako ang kantorang silot, ang kantorang mantingaling palimpyuhon ba? Oo, bitay yun siya. Abi na ko, palimpiyuhon na plaza. Wala wala limpyo oy. Wala, oy. Kwarta na, multa na. Multa 5,000 daw, wala limpyo. Multa siguro kay 5,000, pero ambot lang no, anong... Ang kani mo gud nahitabo kay pirmi mo gud nang giparamdam sa mga kag sa iyang mga nangamatay nga kuan parente. Dili may mo nagmahangyo nga moto ko kay padam ko ana bitaw. Oo, kanang sulayo kanang Unya, ikaw doon, nagdab na siyang face mask. Ba? Pagdaga, nataga ka sa kuno yung quarantine pass kanang kuan jud ato ba nga lang na pakigistorya lang jud Ikaw ana. nga natagak or wag yun siya kada. Mamayang pong pagdaga niya na diha mo ko. Nakasulti mo ba? Ang balaod mo gid mo tuman mo kita balaod. Tumal, oy, kamusa mo lakaw. Balaod, oo. Tumal sa bus balaod. Bitaw. Pagda sa bugkuan, unsa. Kay kita, mura na lipay-lipay na biyata nga ni us-us sa taong COVID nga mga, ang ato ang mga ni Saka nga, kanang mga nasakit sa COVID. Di us-us pero natin press, pero buyag lang. Buyag Oh, pero buyag lang taon. No, nga mo tumal lang sa taon. Mag face mask taon niya. Ug badang mag face shield. Naiuban nga manuyo. Katong diya bitaw sa Facebook nga batanon nga babay wa magmask unya gibadlong sa matured na nanuyo pa siya. Oh. Ay, ako ni ipaibaw, dong pangkoy. Dong pangkoy, amo na kapitan sa kiyot, Ate Pres. Oo. Kuan ka nang mag-jogging diha dong, nga purti daghan ang mga batanon, di yun, mag-face mask, sapa, pagkakain dong.
Madloko Saba na, kayo uy, dong niya si madlukon. si Sir Abilida mo ni reklamo nga purti naghana Lagi? og mahimo kuno dong pangkoy butangan kuno nagtanod og dili kuno way face mask di pasaktos babaw. Sakto. Oo. Oh, kay na may mga kuan dito ati pres na may mga senior citizen maghaik magjogging. Pero wag gyud ko gidaganan. Inig abot sa kanang guard baron mag face mask. Oh. Inig saka dito buon. Saka sa maula magabot sa Buon ba na dito? buon lagi Ang ato- baar ba taon para Ang buya. ato manggod. Kani mga batanon gud kuan kayo kanang aligri ba nga mag-abot pero sa mga batanon why face mask mapili ra og dunay face mask ati pres. Ang Mao ato- na nga kuan mao na ilang gikuan sa mga residential dito, residente dito ati pres nga pa kuanon ko no. Kanang pabantayan ba? Ang ato manggod Oo. gulyat nga pag purtiher dili lamang sa atong kagalingon kundi sa uban sa dato mga igsuon. Tinuod na. Oh. Oh, kita bahala gali kutas kay ati pres magtungas ka mag face mask gyud ka bahala kutas. May Ganun ka panington ka. Makinig ko kay kamintan ng barangay official sa Oslo gi rapid test mami dito sa munisipyo. Ya, sorry lang kaayo ha nga kanang murag kog nakabuyog mga unsingan ini pero at least kanang parigal sa kato mga nurses na to dito sa Oslo headed by Ma'am Edna Abetria Lerasan. Nahitabo mo ko to nga saan ako kauban sa barangay kanang nipauli may gani kinikita ko dito sa eskina ka. Ano ba uli man ka? Nagsige siya hilak sige siya pugong ko sa dughan kay sakit ko kay dughan huof ng result sa ginawa. Ano man kay di ay nahadlok sa unang girapid test nga perti ko nung gakulos maot sa kasakit ko. Di ko naman sakit pa di mo dughan. Sabi ka butang di araman dagom sa bukton sakit yung dughan. Ay ko nga. Kuan to anxiety to ihap. Ay ko nga, balik na diri niya. Relax lang. Tuod man, mana siya. Nagsige lang sa pugong siyang gapas diri ligias dagom. Kasi ka po siyang hilak. Karon Karon ako may sunod. Ah. Paglingkod yun ako, kita na pikas bukton. Di man muluta ang ugat pikas, dirapit sa wasya. Abalihan mo siya nga sa wasir, kay imong wa may tungkwaan. Tingnan ang nurse. Uy, namugnaw lagi ka, sir. Kuyawan ka, kuyawan ka. Kasunod mo ko itong gahilak, akong kauban. O siya akong gibuhat ko, waman! Wala mo ko kuyawi kay padung diri nagdabi ko sa moto ni Katrina Gray, Miss Universe. Siya unsa man ko to protect myself, my friend, my family, and to protect my country. Gipagpakal ko sa mga nurse. Ay, Arda! Ibasintihan ba? To putrek na may numdong kumberta. Birta man. Dito ka ligig siupaw dito sa kuan. So, asa ba? Dito sa tugas oy. Birta ka na. Huwag ka sa FB katong naana nga maestro ko nutos siya nga in English. Oo. Kita na. Ah, Viral to siya, uy. Di kay kumuopen ng FB ba nga. Kana na sa ipi ka ng Murag, Kanang gay ba, gay? kanang bunguton. Oh, bro, ano? Amo mo na silingan mo na tingali mo silingan tingali ka ng gamay. Daot. Nabayan na siya. Silingan yun. Kanang medyo bulingot ang sanina. O, lagi kay murag naaman siya. Kuha na siyang Daan ba, mga daan? kuha na siya kanang bright kay na siya sa nga tanan niya. May Silingan yun niya sa Rodriguez. Kung mao manggali na bright kay na siya niya kanang medyo kanang nakasuway by taos kanang mga bisyo-bisyo mga ngunana nagalgalo mga ngunana pero wala giningon siya mulakaw makatultol gyapon siya. Oh, di man yun kay ko. May ganin na mo kanta og mga Kay mo kuan sayaw. Oh, may ganin mo kanta og religious songs. Katawa ko may muot ko diya. Berta. Birta ang angga. Kasi Si Gordon Don ay pagkuha na natin. kanang Pangaylo pa. pangayog tabang sa inyong barangay Tabang, kapitan barangay o kung sa imong babot patambag kung sa imong babot Bitaw, tinuod kang sampaan ka ng pasakaan o dili reklamo. bagay lang ka pasaylo. Oo, mga lang ka pasaylo. Katarugan nga. Natagak mo no. Pagdagan Tanda ako. ko niya menteryo kay Apa nang iya apa Pero nang iya di sa kumutuan na matagak at preso ay kanang ang imuhang quarantine ang asa man ni may butang ang uban ni kwintas mo libs ang dagko kayo. Dagko kayo. Uy kang Oh. akan to bitong nag-text na ko karon kay quarantine pass nawa sa kanang kasulunod nga magpa-host unta nako pero ang yang pagkawa nagtuo siya gikuti diha man siyang pitaka kay nangumpra giyang buntag da sa SRP na di isdaan diha Na. o nangumpra dito kinsay nakakita sa quarantine pass ug driver's license nga ngan Julius Ultiano Ngano ba Oh. nawa man? natinga siya natagak ba or gikuot nga naapil taon na yung quarantine pass o yung driver's license kasi makakita paliog lang Julius Ultiano pwede gumiuli sa DYHP o di pwede sa SRP ka nang sa isdaan apan sa dili pa si Gordon may
to dito sa sementeryo, murag kadto magsigig paramdam ang mga kagsi ang mga kaliwat ka nga matay. Naamang gudin ni sa kuan sa the book of Sirach chapter 7 verse 33. Panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi ug ayaw ikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Tinod bitaw. Duyog kamo sa kanila nga nagsubo ug nagbangutan. Ana sakto na Okay, imo, ma'am. sige, mao na to, Hala, Gordon. Gordon. Unsa gan? Gordon. Gordon, mao na to Gordon ang buhata ha. Nalagodol kay manimume. Nagkasalamat pagkudangan itong tulumanon. Ako ang puzzle, Tihon.